balo sa sugo sa gilong sa hapit na siya mutayang sa langit tinunan gisugo niya panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ato asya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tampayong tao biay-biyayong sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mahing gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining takna kami mapasalamaton kanimo og dako nga sa gihapon kini nga programa nagapadayon paghapon dinhi sa kahanginan nga nagsabod sa mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga magapanalangin ka ni ining nga programa o kini nga estasyon. Panalangin usab ang tanan nga mga tahong nagapaminaw karon. Pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Salamat nga magatubag ka sa amo nga mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Malinaw kaayo sir ang inyong pagpasabot o pagtubag sa pangutana. Ang tao na lang ang maghuna-huna kung iya ba nang dawaton o dili basta kay mauna ang gitudlo sa Dios dinha sa iyang balaan nga mga pulong. Salamat kaayo sa inyo sir dinhi sa kahanginan. Okay, salamat po sa inyong pagpaminaw. Okay, Kuya John, maayong hapon. Nangandam na po mi aron amo nga pamation ang inyong programa og unya sayang lang kay si Uncle og si Lolo dili ron sila kapaminaw kay wala ugma pa sila sa udto mauli kay naay naalanganinan sa ilahang trabaho. Salamat kuya. Okay, salamat pud kaayo dinha sa inyo no? Sa inyong pagpaminaw o pagsunod sa atong programa. Okay, niya patay basahon ni kuya mo greet ko og happy birthday sa ako nga manghod nga si Benjamin. Mag-birthday siya karong adlaw kuya. Bunso, happy birthday. Hope nga happy ka sa imong birthday. Okay, salamat kayo. Well, belated happy birthday hapong adlaw. Nag-birthday po ng ako nga igagaw, igtagsa si Mary Dihito Aborita. Kaya thank you so much sa imbitasyon. Wa man lang gid ko kalugar pod pag-anha tungod kay sobra ka busy pero gipadadaan gid in town may didto og inunta sudan. So salamat kaayo sa inyong pagkuan, inyong pagtagad no. Thank you so much again. Belated happy birthday ni Mary Dihito Aborita gahapong adlaw nag-birthday. And also happy birthday sa amo nga pinalangga nga giilang inahan si Liti Layos diha sa Nipa Mahawak Medellin no. Mayong gabi sa inyo niya Mami, happy birthday Mami Liti Layos no. Okay, og sa tanan na lang nga nag-birthday karon. Oh, maayong gabi og happy birthday sa inyong tanan. Well, si Brother Libby magaiba sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa diha malili ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ng atong pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa atong programa sa radio, atong tanan nga mga viewers karong gabi na Luzon, Visayas ug Mindanao, atong mga kahigalaan nga nagalantaw sa nakalaing nasod sa kalibutan ug asa mo nahimutang karong gabi na mga higala. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome nini nga tulumanon Jesus is our hope o gina-welcome sa namo ang inyong mga participation karong gabi na
kana kung namoy mga dugang tubag sa pangutana nga mao'y atong tagdon karong gabi na ato nang gina-welcome mga higala. Kung namo sad boy nalibgan diha nga gusto mo nga matinawan inyong unahuna, kay gusto mo nga masayo ug unsa gid ka maturas Biblia, so ipadangat na diri sa amo nga mga number ni Brother John o pwede sa comment section nato mga higala sa Facebook, no, sa DYCM Bugo Adventist. So panahon na nga mag-send mo og mga greetings, birthday greetings ba o uban ba aron ato nang mabasa makigalaan. Unya alang sa to mga viewers o mga nag-follow sa ato nga program, palihog mga higala atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope para nga mas daghan sad ang makapamati o mapanalanginan pinaagi sa pagpamati nila sa pangutana nga aton tagaan og mga tubag pinasikan sab sa ginaingon sa balaang kasulatan. Okay, moadto ta sa pagbasa nini nga mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, ni si Sister Ginaline Lumuntad. So good evening Sister Ginaline diya sa Takop, San Remigio. Niya po si Brother Opino Moreno. Niya sad si Nana sa Saudi Arabia ni. Salamat sa inyong paglab o pagpray. Niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you kaayo diya mga sir, no? Atong mabtikon nga CEO o nga atong station manager sa Riverside FM Cebu. Diha sa South Cebu, mga higala na to diha nga naabot sa labyog sa tingog sa Riverside FM. Bisan pa nga to sa Negros Oriental nga nagpaminaw. Ato nga gina-welcome karong gabi na sa tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM FM. Okay, niapod si Edward Genereyes. Good evening sa tanan ninyo diha adira Kuya Libby o Kuya John. God bless. So God bless also diha dong diha sa Davao. Good evening nimo diha og sa iyong mga kaubanan. Niasad si Brother Ronelo Itang. Maayong gabi inausab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o mayong gabi ini mo diha sa Saudi Arabia. Hinon kuan pa maron sila murag mga alas 2 tingali, alas 2 kapin ba sa hapon. Okay, ni apod si Sister Remedios Dehito. Hello, good evening mga bro. Dian na pod mi naminaw ninyo Samuel Linda o Richard o Silvia Villarde. Silva Villarde jud makumpleto. Dili jud makumpleto ang among asan to? Di jud makumpleto ang among adlaw og dili mi maminaw sa inyo Badlibe o Brother John. Thank you kaayo. Niya po si Gavino Diheto listening here in Liti. More power and God bless. So good evening Brother Gavino Diheto. Salamat Brother Gavino. Unsa mo nang imong gidala diha? Okay. Padayon tahigala ang sunahan ni atong basahon ato nakita dinhi si Dwight Loor. Mayong gabi mga brad. Ang akong pangutana sa dihang sakop pa sa pagtulon-ang Judaismo, si San Pablo nagsunod ba siya sa balaod sa Sabat o sa ginadili nga pagkaon o ngano sa diha nga naa pa siya sa pagtuong Judaismo iya mang ginalutos ang mga Kristiyano. Salamat. Pangutana ni Dwight. Okay, imo man nag-screenshot Brother Libby. Kanana ang Brother Loor, no? Or Loor ba ni? O Loor ba ang pronunciation anang imong Dwight Loor? Hatagi usa og konsiderasyon kining amo ron nga hisgutan kay wa man sad mi magkuan
pasalig nga ora mismo kay ni ay mga pangutana nga na standby na mas una pa sa imo. Pailubi lang ha kay amo sa ning tagaag higayon kinini ang pagtubag ron tungod kay ugma sa gabi og Sabado sa gabi dili ko mabati dinhi sa kahanginan sa ato nga programa tungod kay dunay fellowship gathering sa Bantayan Island og unya gikinhanglan ta bilang speaker mao na nga amo sa ning timanon unya kanang imo brother Loor no ikuan na island nagkalimti pero gi-screenshot naman na nimo brother Libby no. Okay, tagaan ra na nato og higayon no. Salamat sa imong pagsabot. Okay, ato sa nakita si Brother Sonny sumayang, salamat po sa pag-send og heart og pag-pray. Niya po si Michelle Aragon. So good evening Sister Michelle. Niya po si Brother Ronilo Itang, alauna pa diri sa kahaponon Kuya Libby, God bless. Dito alas 2, alauna pa diri diha no. Alas 6 diri diha sa alauna sa kahaponon. So salamat kayo sa info Brother Ronilo. Niya po si LV. Niya po si LV Dihito. Good evening po. Okay. Kanini ang day, salamat sa pagbiyo niya. Kumusta naman gid mo dinhan tanan? Hoping okay ra gid mo diha sa Masbati. Okay, sa Masbati din si LB Brother John. Ako gining pagumangkon sa anak ni sa akong igagaw tag sa pagumangkon ko ni sa pag-agawan mga buutan gining mga bata Brother Libby. Niya salamat di ay sa gipadala ninyo sa ako nga gasa ha from Masbati paingon diri. Niya thank you kayo, thank you gid. Okay. Ingon si Dwight Lord, sige lang, tuni usa na ninyo, kasabot ra ko. Ay, mahitungod ana, di no need naman na nga tun-an pa na kay unang-una og imong ako gusto gigang kuan largohon na og tubag. Ang rason nganong gilutos ni Pablo, unya pangitaan ni ha, sa gihisgutas Biblia, ingon ni San Pablo, gihimo ko kadto tungod sa akong pagkawalay alamag. Magdali magaka. Na sige. Og para ana nga mo challenge kang tun-i usa na ninyo, nunid na nga tun-an pa na kay ang Biblia plastada na nga daan. Nahuman na daan kay naa nang gitudlo si Ginoo. Kuan man gud ba John si San Pablo tinod Hudiyo siya. Nagsunod yun siya sa mga pagtunas mga Hudiyo. Pero ang problema lang kay wa siya mutuo kang Kristo. Wa siya pagtuo kang Kristo sa sinugdan. Mao lagi na di na lang ta mutubay ani niya kay murag nagdali maguni siya nya. Mo kuang gini sila mo musimang gyud. Kanya mayon siya mosabot ra ko tun-i usa na ninyo pastilan. Makatawa ra man tanimo. Para sa imo dako-dako nagigkagkaalam og kaybalos Biblia naghangyo man ko nga pinaagi sa gugma og sa ngalan sa Ginoo magkita ta personal unya ipagawa ng imong kaalam og kahibalo diha sa Biblia og sa imong mga libro okay ra magkani mo. Welcome ka Brother Loor. Maingon kang tun-i usa na ninyo no need na kay dili na mahitabo nga para anang pangutanahan nimo ikabahura na diri sa mo kay kaluoy Ginoo ang Biblia plastada na daan. Okay, niya si ato ni tanaw mga naglab og nag-like. Niya si Linabog Monchadoranas, Ronaldo Vibragat, Ivan Raico, Gavino Deheto, Scout Ranger Senior, Edward Genereyes, Ronilo Itang, niya po si Roselyn Mainit sa kuani siya sa Germany, Mark Elostrissimo Hilig, Edelberto Rina Sumalinog, Elvi Dehito, Aragon Michel, Lovely Alburo, Luel Nodalo Estrira, og si Nana. Okay, thank you kayo. Anya, dirita mga higala sa mga nag-like. Niya si Sister Ginaline Lumuntad, Basilio Tiro, Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, Niapos Natividad Desamparado Tadlas, Jivne Jeris Malati,
O niya po si J. Merced, ug niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.0 megahertz. Okay, muna atong mga nakita nga nag-love sa ato nga program. Anya dirita manghigala sa ato nga messenger ato ni lantawon makadiyot. Niya si Gina Gunilamos Larisma. Niya sad si Sister Phoebe Pasyol, nakiguban po nato. Okay, thank you. Niya po Brother Wilfredo Pobadura. Niya siya mga mensahe nga gipadangat ato ning tan-awon. Brad, gabi na usab permi jud ko maminaw sa inyong programa sa radyo. Mambath sa pulong maitungod sa pulong sa Ginoo. Greet ko kang Jerry Nailon og Merlin Derder ang nag-greet Wilfredo Pobadura. So mayong gabi diha Brother Wilfredo diha sa Pandan, Bogo City, Cebu. Okay, makahimog na po mahigala sa pag-send ni apod si Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat po sa pag-like. Niapod si Gina Guni Lamos Larisma. Okay, thank you. Ato ning balikan pagtanaw ang pikas nga screen alang sa mga higala nato na hidugang nagtanaw. Okay, niya si Erlinda Istaura. Good evening to all sa inyong duha. Sa gihapon sir, ilabi na usab sa mga naminaw og mitanaw karon. God bless. Kanya po si Brother William Tadlas. Ato po nakita si Sister Gina Tirana Pikit-Pikit. Good evening po to all. Okay, good evening Sister Gina. Asa man karon? Naaka sa Gimpilakan or to aka sa syudad. Okay, niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi ninyo Brad og sa tanang naminaw. God bless. So God bless also Sister Pascualita Calusor. Okay. Ni ay reply ni Erlinda Istaura sa katong kang luor. Ikaw mo'y angayan mutuon ni anak brother. Dili kanang magwali diha sa radyo. Okay niya po si Jake Sumalinog. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Jakes. Makahimog ya po mo sa pag-send higala og mga mensahe kay karon taod-taod atong basahon ang mga mensahe nga mudangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, padayon ta sunahan sa atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad o pagbasa sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby, no? Okay, mag-ulang ganit ning gawas kay natay gikuha dito sa gawas kadali pero dali ra gid kay tao mo function, no? Maitungod adto sa nahimong reaction ni kuan ni Lor o Loor ba ni? Ayaw lang mo anang mga personal ha, ayaw lang mo. Ako ni basahon usa. Ay na lang na ninyog daginota sir kay may pagkapisot man ang tawhana. Ayaw lang gid mo ana ang ato gid gugma ha. Pulong nis Ginoo ang iya magong huna-huna nga igpangutanan niya tubagon dayon. Mura ba hinambog bagin ni kang Loor ba? Gusto niya pansinon dayon siya nga ang mga pangutana mag-abot na. Daghang pang nauna sa iya makita nimo ang pagkawalay respeto. Way pamatasan ba? Kay nang ano? Nay naguna gusto niya ipa-entertain og unang iya asa mang respeto ug pamatasan diha. Muna Lord og ni graduate magani ka sa kananaang kanang BSM sa inyong kuan eskwelahan wa ka ginada siguro sa imong pagbiya og ning graduate ka man gawas lagwa. Okay, ato ning kanini ang basa ato ning kuano ning pangutana ni Michael kanini ang Sampaga. Brother Michael, kining imuhang pangutana agi tagaan tani og kuan kay 2 nights nga dili ta makauban dinhi sa kahanginan basin ugma og madayon na ay bisita
Australian citizen. Unya ako natong gisabot si Brother Libby diri ang mahabilin og unya siguro maoy mo hatag og mensahe diri ugma sa gabi. So 2 nights kung dili mabati dire. So Brother Michael, no? Sampaga, no? Salamat sa imuhang kuana, sa imuhang pangutana Brother Michael Sampaga. Kanini ang salamat sa imong pangutana. Okay, ni ay pangutana nimo nga sir, si San Pablo ba isog man kaayo na nga apostol? Pagkakabig na niya nawala ang iyang kaisog, kay bisag bukbukon siya di man musukol. Sa pag-abot sa adlawng igpapahulay sir, unsa may buhaton ni San Pablo? Ano ha? Daghang kaayong salamat Brother Michael Sampaga. Gamay ra man pag-abot sa adlawng igpapahulay sir, unsa may buhaton ni San Pablo? Mo na imuhang pangutana dire, no? Sa pag-abot sa adlawng igpapahulay unsay buhaton ni San Pablo? Well, Brother Michael Sampaga, mahitungod anang mga bahina, tinuod na nga si San Pablo usa ka tawo nga dunag gyoy kaisog. Dunag gyoy kaisog si apostol kanini ang Pablo. Di pa siya apostol, no? Pero sa diha nga nahimo na siyang apostol, nakabig siya sa Ginoo, isog gihapon siya sa pagbarog na sa kamaturan sa pangalan ni Jesus. Kay sa sinugdanan manggod si San Pablo, wa magud ni siya pagtuo kang Kristo. Mutong gipanglutos niya ang mga tao nga nagtuos pangalan ni Kristo. Moro ba og ang pagtuo ni Pablo una magkahawid pod sa pagtuo ni unar kini ni duet loor or loor by pronunciation mauna nga magkahawid ning pagtuuhan nila kay di sila mutuo nga si Kristo Dios. Unya nagsulti si Kristo sumala sa gihisgutan sa Juan nga kamo dili mutuo kanako kay dili man kamo kauban sa akong mga karnero. Sa diha nga si Pablo ning tuo na kang Kristo, siya nahimo ng kauban sa mga karnero ni Kristo. Karon, ang imo pangutana Brother Michael Sampaga, nga unsa may buhaton ni Kristo sa pag-abot na sa adlawng igpapahulay? Okay, daghang salamat Brother Michael. Well, ato ning tagaan og pagdagad kung unsay ilang himuon pag-abot na sa adlawng igpapahulay. Dinhi sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 13 o 14, ato ning basahon na niya Ug unya si Pablo og ang iyang mga kauban migikan sa Paphos sakay sa sakayan ug midunggo sila sa Perge sa kayutaan sa Panfilia. Og didto si Juan mibiya kanila og mipauli sa Jerusalem. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga og nang lingkod. Ang imo pangutana Brother Michael Sampaga nga matud pa nga unsa may buhaton ni San Pablo? Pag-abot na sa adlaw igpapahulay kay isog man siya gyud so wa pa siya maapostol. Unyas na apostol na medyo bisag bukbukon siya di naman musukol ay isog ra gihapon pero dili na atong kaisog niya sa una. Isog na siya gihapon sa pagbarog sa kamaturan. Og sigun sa atong gibasa nga kinini ang pagkaabot sa adlaw ipapahulay misulod sila dito sa sinagoga og nang lingkod sila. Unya mao ni buhaton ni Apostol Pablo. Well, ato kunong basahon ang sunod dinhi nga mga kuan mga gipanghisgutan dinhi. Apan klaro kay ni sumala sa Buhat 13 og 14 akong balikan ra gud dinhi ang gisulti ani sa dinhi ini nga kanana ang bersikulo akong balikan atong akong gibasa sa Buhat Kapitulo 13 versikulo 13 og 14 niya ang gisulti dinhi ang matud pa dinhi. Now, Paul and those with him left Paphos by ship for Turkey, landing the port town of Perge. There John
deserted them and returned to Jerusalem, but Barnabas and Paul went on to Antioch, a city in the province of Pisidia, and on the Sabbath day went into the synagogue for the services. Ang ilang pagsulod ni San Pablo nga doon pag Sabado moadto sila sa kananaang simbahan para sa unsa man na services ilahang mga naandan nga mga kalihukan sa ilang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. Mao ni ang gihisgutan dinhi Brother Michael Sampaga unya ni apa sumala sa gihisgutan sa buhat 17:2, no? As was Paul, costume he went there to preach. Tanawa kan aganing costume gani na andan na gyud na batasan mo ning as usual, pero lahi man rong naandan ug nabatasan sa uban moangkon nga sila'y tinud insakto, ilang ilaron ang ilang kaugalingon nga sila mo inaas kamatuoran ug nakasabot. Pero ang tinuod pagkasulti lahi ang ilang nakinaiya og nabatasan sa nakinaiyang nabatasan sa Dios after the creation, sa kinaiyang nabatasan ni Kristo, sa kinaiya og nabatasan sa mga apostoles. Mao nang giingon ni Pablo nga kamo dili maminaw kanako, mutuo kanako kay dili man mo kauban sa akong mga karnero. So malinaw na nga wa gid sila kalabtanan sa mga iya ni Kristo. Nan ang gisgutan dinhi as was fool's costume. Iya na gyud nang nabatasan na andan niya like Jesus. Nagingon dinhi he went there to preach. Unsa iyang gihimo Brother Michael Sampaga, ang iyang gihimo ang pagsulti, ang pagwali. And for the 3 Sabbaths in a row, he opened the scriptures to the synagogue. Dito sa simbahan, diya giablihan dayon ang kasulatan, no? Dito sa sulod sa simbahan, ang kasulatan niya nagingon dinhi explaining the prophecies about the sufferings of the Messiah and his coming back to life and proving that Jesus is the Messiah. Mo ni ang buhaton Brother Michael Sampaga sa panahon nga moabot ang adlaw igpapahulay. Si Pablo ug iyang makaubanan na kinaiya og nabatasan lang mosulod sila sa sinagoga. Nya gisgutan ni explaining the prophecies about the sufferings of the Messiah. Ilang gipasabot mahitungod sa propesiya sa mga pag-anto sa Mesiyas and his coming back to the life and proving that Jesus is the Messiah. Mauna nga sa mga pagwali sa mga apostoles o ni Apostol Pablo, ang kanunay ginilang gipasabot sa mga tao dito sulod sa sinagoga mao ang Mesiya mahitungod kang Kristo kay daghan manggod sa mga tao niadtong panahona nga kulang o wala sila'y pagtuo kang Kristo kay sigun sa gitagna sa mga propesiya nga mataw ang usa ka bata nga lalaki. Siya sumala sa Mateo 1:21 og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya pagangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Mituo og milaom ang mga tao sa gisulti sa mga propeta nga magluwas. Si Jesus Christ na He is the Kings of all kings and Lords of all lords. Apan ang disgrasya kay ang ilang gituhuan o gilauman nga muluwas nila, wa man nila tuuhi, wa nila mailhi. Unya samot na nga kung si Kristo magpaila na gani siya siyang kaugalingon nga siya Dios, dili gid ikahimuot sa mga taong way pagtuo nga si Kristo Dios. So ang ilang buhaton mao nga kadtong nagsulti o nagwalis kamaturan kontrahon nila. Mao ning nahitabo ni San Pablo sa diha nga siya wa pas kamaturan. Siya mo'y manglutos pero sa nakasabot na siya sa kamaturan siya na po'y gilutos. Unya mao ning sa matag ang iyang buhaton Brother Michael sa matag adlaw Sabado, tuagid siya dito sa sinagoga, nanudlo siya, nagbasa siya. Unya iyang gisultian, mi-explain siya sa mga tao nga mahitungod sa kang Kristo. So mo ni ang gipanghisgutan dinhi, no?
Unya, kung imong tan-awon gyud ang mga dugang pa nga mga pasabuta, klaro naman nga si Pablo ug ang iyahang mga kauban tuwa sila dito sa sinaguga nanudlo sa balaang kasulatan sa adlaw nga Sabado. Unya kung atong basahon ragod ining dinis bersikulo 17 pamatiin ninyo ni unsay gisulti dinhi. Nagingon, he went to the synagogue for discussions with the Jews and the devout Gentiles and spoke daily in the public square to all who happened to be there. Sumunay ibuhato na ni Apostol Pablo. Nga naman, tungod kay kahigayunan na manggudni nga ang mga tao masultian, tungod kay ang mga tao tuaman ang mga manimbahon sa Ginoo tua tampusisok sa adlaw nga igpapahulay sulod sa simbahan. Kung atong tan-awon sa buhat 18:1 ug 4 ingon diini when Paul left Athens and went to Corinth, no? Sa diha nga si Pablo mibiya sila sa Atenas ug ning adto sa Corinto, ningon, there he became acquainted with a Jew named Aquila, born in Pontus, who had recently arrived from Italy with his wife, Priscilla. They had been expelled from Italy as a result of Claudius Caesar order to deport all Jews from Rome who live and work with them, for they were tent makers as he was. No. Kini di ay si San Pablo ang iya aning pangwartahan, ang iya aning pangita. Maupod ang paghimo og mga tent. So muni ang gihisgutan, no, sa dinhi niining bersikulo ha. Gawas nga tuwa siya sa sinaguga sa matag adlawng Sabado, gitudloan niya ang mga tao, ay siya po di ay manghimo og mga tent. Mao ni iyang paninapi aron pod siya nga mabuhi maliban sa mga tabang sa mga kaigsuonan. Sa 1828 kung ato ning tan-awon dinhi niya gihisgutan nga gihisgutan gihapon dinhi nga matud pa dinhi, for the powerfully refuted all the Jewish arguments in public debate. Nanagining debate. Hinoon kining debate. Kaluis Ginoo, dili na ta makahinumdum pa sa mga kahigayunan nga atong naangkon aning debate. But totally akong nahuna-huna, mudaog ka man sa debate, pero mapildi gyud ang tao magtan-aw sa imo tungod kay dili manggod malipay kay ilang gimahal ang ilang relihiyon. Sawa pa ang debate maghinatagay og utan nga munggos, pero human ang debate magbungol na. Madaot ang pagkakumpare o pagkakumare ang pagkasilingan. Pero ang tinuod pagkasulti, ang kamatuoran may mga panahon nga pagadebatihan. Pinasikad sa kasulatan. Sumuning gihisgutan din nga matud ba refuted all the Jewish arguments in public debate. Diha gid sa publiko at tubangan gyud sa daghang mga tao. Refuted. Sa kinini ang refuted all the Jewish arguments in the public, showing by the scriptures that Jesus indeed the Messiah. Mao ni hinungdan nga sa maisugon kayo, Dias Biblia, kay Biblia mo may nagpamatuod mahitungod kang Kristo, sumala sa Juan 5:39, kamo nagasusis mga kasulatan kay nagunahuna mamo nga pinaagi ni makakaplag kamo sa hindayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Manang gihisgutan, nagpamatuod ang Biblia mahitungod kang Kristo. Muna nga ang ilang mga argumentos mga Hudiyo may tungod kang Kristo kay di lagi sila mutuan ni Kristo kay ang tagna He is the King of all kings and Lord of all lords. Ang buti pasabot nga anha gyud sa ilang pagsabot mo nagingos Ginoo, Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Nganuman kay ilang gihuna-huna tungod kay ang Mesiyas, ang Kristo mataw, He is the King of all kings and Lord of all lords, ilang gisabot nga mataw anha sa mga royal family.
o wa gid sila pagtuo nga mauna to nga Mesiyas ilang gipaabot kay didto man kang Jose nga panday sa kahoy according to the Bible. O kunya nuntan pa nga si Kristo didto lang gipakatao ni Maria sa higtanan sa mga hayop. Samtang ang uban nangandam sa mga nindot kay nilang kwarto kay adto nila didto papakataw ang ilahang ang Mesiyas ang hari sa mga hari pero sila nangapakyas. Mauna nga sa panahon sa pagkakabig ni Pablo didto sa mga simbahan didto sa simbahan kanunay silang maghisgot sa pagpakataw sa Mesiyas ang hari sa mga hari. Mao ni kanunay ang gisulti ni San Pablo alang kanila. Og nga tungod ni ana matud pa ni San Pablo sumala sa kinini ang Pilipos 3:20 nagingon apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit og tungod ni ana atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Aron ang mga tao sa panahon ni Apostol Pablo hinay-hinay silang musanong, hinay-hinay silang mudawat nga si Kristo mao ang Mesiyas. Unya niadtong mga panahona dunay mga taong mituo na nangakabig sa ilang pagpangwali pero duna say mga taong wala. Mauna nga hangtod karon bisag masubsob nga ginawali si Kristo ingon nga Dios nga gipamatud-an sa Biblia naaghapoy dili mutuo kay matud pa ni Kristo dili kamo uban o kauban sa akong mga karniro. So Brother Michael, hinaot pa nga nasabtan nimo ang gipasabot dinhi nga every now and then si San Pablo muadto gyud sa simbahan adlawng Sabado mulingkod magtudlo magbasa giexplainan niya ang mga tao unya iyang gipakiglali sila sa tanan nilang mga hunahuna ug mga dinahom-dahom ug walay ni bisan kinsa nga nidaog sa kan San Pablo kay ang kamaturan diha naman kaniya. Sa dinha nga nakabig na siya, wa nay lain pang nilutaw nga manluluto sa kamatuoran. Siya na pod hinuon ang ginalutos. Mao nay hinungdan nga kadtong mga parasiyog, mga eskribas una, makigtigi man to sila sa mga apostoles kang Kristo. Kay lagi mga maalamon kunwari na ay kahibalo. Mao ni karong panahona ang nabinlan sa kinaya og tara sa mga parasiyog eskriba makigtigi sa kamaturan nga nahisulat sa Biblia pero diha ra ginataman kay way si bisan kinsa nila nga makadaog og makapildi sa kamaturan nga nasulat sa Biblia. Ang konklusyon ni Kristo Mateo 22:29 matud pa ni Kristo nangasayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Ang himuon nila ang kamatuoran ilang isalikway dili tuhuan unya ilang pulihan sa ilang mga pangatarungan nga kung sa Tagalog pa mga bagay na kanilang iniisip na mga isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Like for example, nangayutag usa ka teksto nagpatunay nagpamatod nga si Kristo dili Dios kay gipamatod sa Biblia nga Dios. Until now, walay nakapadala ni ana, walay nakahatag niya na og kana siya pruiba lamang nga ang kamatuoran dili nila mahimo nga ilang tabunan sa ilang mga pangatarungan. Again, ang tao naagi tao pilisupo o pilisupak. Brother Michael Sampaga, si San Pablo pag-abot sa adlawng Sabado musulod og simbahan. Si Kristo maupod Lucas 4:16 musulod sa simbahan. Nanudlog nagbasa ang mga apostoles nanudlo og nagbasa. Ang kinaiya, nagingon nga as usual, ang kinaiya ni Kristo o ang kinaiya ni San Pablo sumala sa Biblia nagkapariha. Mauna nga kining programa nga inyong ginapamatian, gihimo pod ang gihimo ni Kristo o ang gihimo sa mga apostoles nga numan. Tungod kay ang iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Okay, salamat Brother Michael. Uban kang sa imong mga pamilya diha nya si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw og pagpasabot sa natinawan og nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John. O niya, salamat po sa pangutana ang gipadangat dinhi. So before kumuhatag og tubag ato sa ning basahon, niya si Sister Gina Pikit-Pikit na ako diri sa Gimpilakan. Salamat kayo Sister Gina.
Niya po si Merlin Derder, I'm watching. May gabi ni Mudi Amads, no? Salamat po sa pag-pray o paglab. Niya po si Moises Alex Liaban, salamat po sa pag-pray o paglab sa ato nga program. Niya po si Loida Agdalapis Tumakas, God bless to all, good evening. Niya po si Sister Alma Mahait, happy evening to everyone. God bless you all. Madam, ay gabi diha, madam. Thank you so much for being nice. God bless you and your family. Niya po si Mike Lucina, maayong gabi mga brother. Niya po si Brother Domingo Bonokan, maayong gabi Bradlib. Sa tanang mga nagsunod ni ining programa, salamat Bradlib. God bless always. Salamat po kayo Brother Doming Bonokan. O niya po si Loida Agdalapis Tumakas. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Watching from Adventist Academy, Iloilo. Regards lang kami dira sa mga kauturan sa Sanrim Church, Sanrim Hill Church. Okay na aday ka diha magtudlo bam sa Adventist Academy. Madamo gid nga salamat sa inyong panuod sang aton nga programa sa sining kagabhion. Nagakalipay gid ang amon tagipusoon nga waay pagid ninyo nalipatan ang aton mga kauturan di sa San Remio Kabay nga panalanginan kamuda sa Ginoo. Pero may hinala ko nga si Brother Royal siguro ini kay pag-ari ni Brother mga kauturan sa San Remio niya sultiro pa si Brother Royal sa atong ation. Niya dalaga pod si Ma'am Loida kag waay ko nakadumdum nga si Ma'am Loida nakakadto di sa San Remigio. So siguro sang akon nga pag-isip-isip si Brother Royal Tumakas ini. So bro, thank you so much sa pagpanood sang aton nga programa kabay nga panalanginan kamuda tanan sa aton nga makagagahom. Okay, napagid siya mensahe. Nanamyaw lang kami sa amon mga ginikanan dira sa Negros Occidental, madamo nga salamat. Gikan yapon ni Loida Agdalapis Tumakas. Okay, ato ning dalikatan pagtan-aw mahigala ang nahidugang nag-love sa ato nga program. Ato ning pambasahon ni si Ivan Raico, Ronaldo Bragat, niya pod si Caroline Mariquet Galyares, Angeline Mendoza Matias, niya po si Scout Ranger Senior, Sir Isagani Aratsya. So, good evening naman, sir. Niya po si Senyo Muñez Tekelio, Gang Himina. Niya po Swelski ML, Orange Pelayo. Niya si Mark Elostrissimo Hilig. Niya po si Jovinal Jams Punay, Joan Del Sarol. Ato po nakita si Gisrel Mas Aranyo. Niyasad si Charmil Edelberto Rina Sumalinog. Niya po si Lovely Alboro. Okay. Niya ito mga nakita ng mga naglab, mga higala. Niya ito aritas mga nag-like. Atong nakita din si Basilio Tero Notarion Jr. Niya po si Tris Jamin Jaime Erlinda Estaura. Niya po si Elizabeth Tonyacao Nidja Johnny Mainit. Niya po si Peter Orsal Jonte Dauman. Okay, muna ato mga nakita ng mga nakig-uban nato karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, ato na tayo mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to Brother John pag hanay ang pangutana. Ang iya laging pangutana Brother Libing si Apostol Pablo isog kayo sa una kay nang luto siya pero sa dihang nakabig na siya muro magnawa lagi ko nung kaisog talaw kay bisag bukbukon di naman musukol. Unya unsa magkunoy buhaton ni San Pablo ig-abot na sa adlaw nga igpapahulay. Okay, digan salamat no. So tinuod na mga higala nga before siya nahimong Christian
kuan siya kanang persecutor yun siya. Kuan siya ka na bang tig-persecute ba? Iyang lutuson ang mga Christian tungod na siya katungdanan sa gitawag nila o ganang Sanhedrin. Usa siya sa mga abogado sab niya kini nga tao kuan siya usa ni ka Hudiyo kini si San Pablo. Manlulutos siya pero nahimo siyang usa ka Kristiyanos manghigala. Manlulutos pero sa katapusan siya na pod ang gilutos. Gani ang kasaysayan si kinabuhi sa dihang nakadungog siya nga dunay nagwali nga mga katawhan sa Ginoo didto lugar ba John? Sa Antioquia, sa Pisidia, sa Perge, dagantong mga dapit atong mga bersikulo nga akong gipangbasa, munay ilang ilang maagian sa una niya pila ang Pisidia, Antioquia ug uban pa may gi-mention pa ganina Italy and some places. Nakadungog siya og mga Kristiyanos ba nga kontra giniya sa dito sa Damasco. Kadungog siya nga dito sa Damasco na ay nagwali. O niya nahitabo. Mato pa din sa Kapitulo 9:1 apan si Saulo nga nagpangusmo pa sa gihapog mga hulga sa pagpamatay batok sa matinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa labang saserdote. Grabe magpangusmo na siya. Pero yung kontrahan niya aning Kristiyano. Kay majority bisan ganihantod karon ang mga Hudiyo, majority sa mga Hudiyo mga higala, ang ilang pagtuo kang Kristo, tao lang yun to, ordinaryo lang nga tao. Wa sila mutuo nga Diyos si Kristo. O niya, hinungdan, nga kini si San Pablo, Hudiyo man magtutuman ba dis balaod ng mga Hudiyo? Stricto ni sila sa balaod. Kining mga Hudiyo. 10 Commandments, about sa dietary laws, stricto ka na sila higala. Pero ang kuwang lang ni San Pablo, mao ang pagtuo ngadto kang Kristo. So mohinungdan nga nabantog siya nga manulutos, nga matod pa itong nabasa rin nga matod pa sa rin naghulga siya og sa pagpamatay batok sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa labang saserdote og nangayo kanilag mga sulat ngadto sa mga sinagogas Damasco aron kun aduna didto iyang makaplagan. Marabag nangayo siya og kanang warrant of arrest, arestuhon niya ang kadtong magwali sa ngalan sa Ginoo. Nakadungog man siya nga na nagwali ito sa Damasco. So ang nahitabo adto siya, doon na siya makauban, pero sa nakbaklaw bitaw siya sa dalan, kalit bitaw ng flash ang kusog na kilat, natumba si Saulo, di pa man to San Pablo yung ngalan, Saulo pa man din pagkatumba niya, nakadungog siya tingog gikan sa langit. Saulo, Saulo, nganong ginalotos mo ako? Nangutan na siya kay nabuta man siya, ugitso, di na siya kakita. Nangutan na, kinsa ka man, Ginoo akong ginalotos. Ang tubag, ako si Jesus nga Nazaret nun, mao ang imong ginalotos. So, wabay record din nga iyang gilutos si Jesus Christ. Pero giangko ni Ginoo, ako, mao nang kita sad og pagalutoson ta tungod sa atong pagsunod sa Ginoo. Ang kuno na sa Ginoo, nga siya ang gilutos. Sama sa paglutos sa San Pablo mga nagsunod kang Kristo mahigala. Giangko ni Kristo, ako, si Jesus nga Nazaret nun, mao ang imong ginalutos. So giingnan si Saulo nga, adto ka sa syudad, pabilin ka dito aron mahibaw kag adunay muanha nimo aron mosulti kung sa imong pagabuhaton. Mao nang gitawag sa Ginoo sa lakto pagasulti. Gitawag siya, giadto siya ni Ananias, kay giingnan po sa niya sa Ginoo, adto adito tuas dalan si Saulo, kuyawan pagadto sa Ananias kay manulutos gud. Pero ingon ang tingog nga ako na siya ang tao ko adto Asya.
So si Saulo po, aware na po siya, kay giingnan po siya, ang naimuhan na niya. So sulagtod pagkasulti, nahimo siyang Kristiyanos mahigala. Gitawag siya po, gibutahan siya. Una siya nahimong Kristiyan. Nandun ay mga tao sad nga tawgon sa Ginoo, pinaagis mga sakit, masakito na, makaalagad na sa Ginoo, pero sa may paglaswa pa, si Saulo, gitawag siya, gibutangan siya, gibutahan o sa siya, nakaalagad siya sa Ginoo, o niya, sa ding alagad sa Ginoo, niwali siya. Gani ko nimong tanawon sa Adinis Kapitulo 9, ang record higala, si Saulo, gipangita sa mga Hudiyo, gilutos, kay nasuko ang mga Hudiyo, ngano nagkristyano siya, ngano nga, ningtuo na siya kang Kristo. So muna hitabo kang Saulo siyang kinabuhi, nga sa dihang nahimo na siyang Kristiyano, siya na po ng gilutos, munang gayos Pablo, ang gihimo niya sa una, mas labaw pa ang natagamtaman niya sa panahon nga siya Kristohano na. Kaya kadaghan siya nag-ungaw yang kinabuhi sa kamatayon gikan sa makamot sa mga taong manlulutos. Pero si Pablo dili ingon ni daog na dili ingon nga hingkupos na gyud siya, nahadlok siya. Si Pablo isog siya nga mibarog sa kamaturan, wa na gyud niya buhi is Kristo. Bahala nagpatyon sa bro isog nga tao. Isog sa pagtuo. Muna nga si Saulo mahigala matawag tog hero sa pagtuo kay iyang gipakamatyan si Kristo mga higala giunungan niya sa Kinusos. Karon ang pangutana, unsa may gibuhat ni Pablo pagkaadlaw sa Sabado? Bantay ba siya? O dinhi sa Buhat Kapitulo 13 higala, klaro kay record no? Sa Buhat Kapitulo 13 sa 9 man ang iyang pagkakabig. Pero sa 13 mga higala si Pablo, ginganlan naman siya Pablo, San Pablo na siya. O niya, uban-uban siya og si Bernabe. Sige silang panaw sa nagkalaing mga lugar hangtod naabot sila sa Antioquia o sa Pisidia. Karon kay naamay nagsimba dito pagkasabado, nanulod sila simbahan, ng ato simbahan. Kay mo maning mga Christian Diyos o Hudiyo nga Kristiyanos o nagtutuman na sugos Ginoo, magtutuman sugos ini nagtuo kang Kristo. Pag ingon ni ang bersikulo 14, apan sila bibaktas gikan sa Perge, miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia, ug sa pagkaadlong pahulay, sila misulod sa sinauga og nalingkod. So gitawag og adlaw ipapahulay gyud ang Sabado, mga higala. Nang lingkod sila, nanimba sila didto. O niya, didto sa Buhat 11:26, didto sa Antioquia sugdi og tawag nga Kristohanon ang mga nagsunod kang Kristo. So yung makita din nga si Saulo, kung imo i-continue basa, nakakaplag siya gayon, nakasulti yun siya. O niya kay maayo maning mosulti ng tawhan na maayo maning mukuhag atensyon sa mga nagsimba. Iyang gisaysay kinsa si Kristo, magilutos sa mga Hudiyo. Kinsa siya gipalag ayo, giganahan man na ang nanimba dito. O niya basahon ni mga 42, and when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them next Sabbath. So, ingon to nabasa nga sa dihang na sa diha nga ang mga Hudiyo nang gawas na gikan sa sinagoga, ang mga hintil mihangyo kaniya nga mihangyo kanila nga iusab kinig sulti pagkasunod adlaw pahulay. So matag adlaw pahulay tigom, ang hitabo sa 44, pagkasunod adlaw Sabado, hapit ang tanang nagpuyo sa syudad, nagtigom aron sa pagpatalinghog sa Sabado ilang tigom, asa pa yung pagkasabado, adto simbahan. Si Pablo adto simbahan kada Sabado higala. Nga naman kay mo nang adlaw pa nagtigom kay may tigom pa ka Domingo, yung tabalik mo ugma kay maminaw mispong sa Ginoo. Tanaw na to ang Buhat 17 niya sa bersikulo 2 sa Living Bible. And was okay, atong mabasa din matod pa sa contemporary version. So as usual gani naandan. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbaths spoke to the people. He used the scriptures. Tiyaw mo na, usual na batasan ni Pablo nga muadto siya dito sa sinagoga pagkaadlaw Sabado aron sa pagsimba.
Aron sa pagsimba, makigsulti siya sa mga tao, iyang gigamit ang balaan nga kasulatan. So nagpasabot alon Sabado, asa Mas Pablo, iyang batasan tuwa siya sa sinagoga o simbahan. Nga naman, kay mauman sa ni batasan ni Kristo, batasan po ni Pablo. Munang sa Hebrehanon 4, versikulo 11, ni Pablo, there still remains for God's people a rest like God resting on the Sabbath. Okay? Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita. Dalampanan o mga kagagahom lang mga Diyos. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin